bato. Darna! Oh, dire na. Dayon kalutan na ninyo. Naana diha ang Bulawan. Darna! Gayunan. Gitarra ko! Galon sa Asiti. Morning! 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 Galon na tapad! Nga naay tuldok. Ay tuldok na. Tuldok! Tuldok! Ama ni David! Kalutan ninyo ang tuldok. Ama ni David! Ama ni! Dayo, ay isa. Dayo kayo nakabutang dire. Dok sa bitaw. Uy! Dili daw kaluton. Wala kang Balik! daot yun yung luluho. Kapungot yung luluhan eh. Noon sa mo? Brad, yan yung mga ako. Noon sa mo na yung mga Brad. Tarungon na mga magkita. Pili na lang mga ito. Dili, napay nakabutang brado. Saan ka nakabutan ba? Sa galon nga na'y tuldok, lantawa, naay papel. Yari sa galon! Galon! Naay papel. Papil ang butang! Papil! Puhua ang papel. Dayon moingon mo o napay ano? Papil! Dayon moingon mo o Nay! Isumpir ang mulo. Sulat dito ang mulo, Brad. nasa papel nakasulat. Pero dapat mukanta pa mo o kunin mo ang lahat sa atin. Kunin mo na ang lahat sa atin. Sige, Kanta na punta. oh. Sige, 1, 2, 3. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Boss ba yun? Lakang. 5 na lang. Last. Di pagkinin mo. Okay na sulat dito, Brad. Amo ka dyan. Kukuhin ako makabungot ng Mga limakal tikang mauna ang presyon. Oh, O ba? mga lika katikang Mauna ni! Saliw ko ni! dagkong likang maabot 1. Uy, wala! Amoy. Ibutang dire nga. Naanapod. Dala! Bao na ka na siya. Final na ni siya. Naay Inay mo lulo, Brad, kasi pinuang na po ni. kuno ni binuang oy. O ba? Seryoso ni. Bulawan nga gold. Naay kahoy. Tutulog ko ni. O na siguro ni. Sen nga butang. Mura ni, Brad. Batang. Ano na. Gato na tani ba? Naay batang. Dayon Batang nga. Lalo siya Brad. nga gabok. Kaluto na ako ni. Ayaw sa akin. Mao na ni. Daw sa kaluta kay kinahanglan pa mo ng istorya o Darna. Ano? Amoy mga bayit punta na Brad. Binuang man ni mong lulo, Brad. Darna Nakakauyo ng Easter sa mong lulo, Brad. pagkahuma ni istorya tag ini pa din ni istorya ta og ding ang bato dayon ispay sa imong isa ka kauban og bato sa imong isa ka kauban. Yan Oh, di gamay lang. May lang. Mao na ni batuha. O then ipasalo, then ipaugom. Ah, what? Sige, dali kay. Dayon, Hindi na ingon, mo stressura ni. Ano mo stressura Ang ni? isa ninyo kakauban, kanang naadri sa tuo, maingon og ding, ang bato. Sige. Para salo kayo. Ang isa, Doon pag-ugom. ang uban, moingon kuno og Darna. Sige. Sige. Ito tumano na para makuha na. Isa ang bato. Kanay mong lulo dagang kuti-kuti. Dili daw sa tuo. Hugas kayo. Oo, dire sa kuha. Kaya doon. Umon lang, umon. Dayon, ang uban ninyong mga kauban, It's a moingon pare. og Ulo na siguro eh. moingon
Moingon og Darna. gabay, Brad. Iitsag yun. Sige na, minano ko presyo. Oh, sige, sala na. Sige, din akong kanon. Kung sa ingon. Moingon kuno ka Brad nga ing ang bato. Sige, nga bato. Oh, dire na. Ni Brad. Dayon kalutan na ninyo nga ana diha ang Pulawan. Dara! Gayunan. Kita rago. Diha. Wala ni. Yao. Dara! Salamat kayo. Salamat! Salamat! Bakit? Kapin. Isip. Sino to? Hindi mo kayo Sige.